Di lamang kumulawas kay murag delikado. Hagbo ka adug juta. Ara ka kuan lata. Hi guys, madong hapon. Di pa ko sa Valencia. Wa pa ko ning uli sa Alicia. Mga adlaw wa jud ko nabuhat. Sigara ko lubog-lubog diri sa kwarto. Unsa, hapon ako ning mata. Pagpatana naligo, nalungkab. Giganahan naman ang kuning kaon. Labon katong nay dari pas limwil. Ang silimwil lami muluto. Kuan ko karang nay di ko ganahan mo kaon. Gimingan kong limwil. Pero okay lang kay magkita ram pud ni buhon kay mo apas ra mo kon sa Manila ug okay nagtanan. Panday guys karang nay kadtong ang makasal. Diha ko coordinator. Ahan to siyang gisabot pagka 25 sa gabi. Ang makasal kay kuan man October 26 ara na mong istorya. Nga na mo ni buhaton. Unsa mao to pagkaugma pagka 26. Ako may kinauwihan nga niadto simbahan. Pag-abot na simbahan, natinga ko kay ag mga tao lagi nagkagubot. Mao to nga ko hala. Mao to ang giabrahan ag asakdanan. Bintana ang gitawag si Aisa. Yung ko Aisa pangita si kuan. Kay nga naman nagkagubot man. Unsa mao to yung nahitabo. Nagkuan lang ako, nagrelax ra. Unsa nga naingato na lagi. Coordinator nakatuog kuno si Za. Unsa. Wa na po ko magkuan, saba. Unsa nga nahitabo ko na human na. Sige nila man og naingato. Nasa kay na human kasal. Unsa, napay nang utana og karang nay pila kuno ibayad adtong kuan, decoration sa simbahan. Agbayad sa decoration sa simbahan 19,000 to tanan. Ag nag-decorate si Janay ning palit og mga buwak. Dito ko to si Bugi order. Ag mga buwak lamang sa simbahan. Wa pud ni jamada sa kuan binyo. Mao to ag binyo luod yung kaadyo kay tagsare buwak. Kay ag buwak sa simbahan. Dadun man dyan na dapat sa binyo. Pero wa lagi pa da. Nasabot pa ko kay wa lagi na ako nagibati sa lawas. Unsa di ba sa hibawan ng panahon? Mao to nga. Wala po ko masuko, sige na laman. Sa nga mo na nahitabo. Pero giganahan naman po ko dito sa karang nay binyo kay bisag way daghang buwak. Ginahan mo ko sa palibot kay nabay green surroundings. Mao to nga okay ra ko, bahala na og kanang may ingato ang nabera 19,000. Pero ang buwak dito ra simbahan taman wa mada sa binyo. Okay ra to, kasabot ra ko. Kay naalagay gibati kuno ag kanang nay nagdecorate. Basta kay katong kasala ug pas marami. Nagubot na siguro. Guba siguro ang kasal. Kay wa diha coordinator. Mao to sa Aisa sa promise sig adun-adun. Wa lagi diha agi kasabot na nga coordinator. Kay ko ana gitong panahon na padong og eleksyon nakatug. Kay nagkaukus kuno pagkagabi. Nja. Mao na pagkabuntag nakatug si Za. Si Flora Mire nagkuan. Odon-odon. Pero sige na laman. Pero okay ra na he. Bahala atong uban nga nanamay. Nganingan nga nang sa man imong binyo. Wa may mga buwak. Bahala to sila. Basta kay ako nalipay ko nga nahamarga man kasal. Nalipay ko nga naminjo ko. Nalipay ko nga nay tao nga nindawat na gihigog mo ko pag-adyo. Maura. Bahala na og kanang nay ang nahitabo nga to daghay kakulian. Pasalamat gapon ko sa Ginoo og dako kay kuan badya katong nay padong manglimwel magpakasal nag kuan pa may nag-process grang ay grabe namang away nakaingan silimwel tong panahon nga di laman mo dayon og pakasal ako po di laman naglalis mi grabe jag amang away katong nay padong mi kaslon first time dito nahitabo sa among panag-uyab nga pagpadong na magkasal grabe namang away katulo siguro to namang away sige balik-balik nga na silim mo lakaingan si Za nga. Di naman ko madudok kasal. Lakaingan si Za. Sa mga to, naghilak na po ko. Di pa kaugma.
Nangadyo pa sa pasaylo. Tengod ra sa itang kapanget. Sa mo to nagbiki lagi ming duha. Pag sawayar to nama. Unsa? Kalau isa Ginoo sa dagang kakulian naman dagan sa dagang kasal. Di pa ko muuli og alis siya guys, aris ako sa Valencia. Kay malingaw ko dari kay na may dagat. Muli ko dito, sunod semana siguro kanang nay inighuman nagpa-check up. Kay magpahindo ko sa juta nga amang napalit. Kay aron ko sa taon bahapsay. Ang tamanan og mga prutas tong ubos, mangga, mangita ko kanang Indian Minggu, kanang dwarf. To ana silimot sa Manila, gabi siya ning abot. Imiyaw ko na pud siya. Maganto sa lamang duha kay mapas ra mo kuno sa puhunog kanang naay okay nagang kapuyan didto. Ganahan ko na rin sila Amy kay di sa dagat. Inagabuntag sa duzod kay adto ko sa dagat mo ditso. Sa inagahapon po adto ko sa dagat magtutambay. So makakita ko dagat malipay naman ko. Pwede dagang naong di madrawing. Kay agang matarang hubag kay pag larga laging limuil, grabing hilak na ho. Kay arang mingawa ka adyon sa nagplano pa pud mi nga di sa lagi sa mobalik kay laag pa mi mao tumig Davao. Di man pwede og kanang may ang desisyon may matuman. Silimo naman diyang sundon kasi sa may bata. Nang lanang pud sa mobalik kay ag isa lagang pwesto didto. Ninghinay na, gamay man ako ni halin. Nag-uus siya. Basta nandiyan ko nung maabot ng panahon nga. Dugay pa siya mo balik niya. Aghalin. Lima na mo kuno kabuok manok sa kadlaw. Mo to ijang kagalan. Agad man jang ginahana ag negosyo man. Or makatigom lagi kwarta kaya makatukod na may ganang nay. Bay kang kaugalingon. Gani ha kay ako ra may nabilin daari. Sila ate to release og si Imi kay dito sila tagbilaran. Ang papalit ko og mangga. Na. Mura man jud og naog mangga bisig ang saon. Kay gahapon lagi pag uli na dari sa Valencia katong nilarga na Slim Wheel, nakalabay ko og mangga. Da grabe sa nang ikaga. Pagkagabi wa din mawas ang nahuna ag mangga. Bawo nang ibog na maghako. Gani hanagda ko rig prutas sa kwarto. Ang isima-sima. Mangga nga hinog ug kanang nay grapes, o pa na mahurot. Ganahan man jud ko ano sima-sima. Tungod siguro sa panahon. Kay kuan man. Karang nag-uwan. May man isima-sima na mag-uwan. Ada may daghang konsumo nga panggwapa. Nga skin white. Dapat kuan pasinta. Hinatag ni Nana. Rosalina Hapos. Hinatag ni Za. Amo ra po na yung pangbahin-bahinan sa mga igsuon. Mga pagumangkan, pagtagaan, ano mga hungot po sila. Di man yung mong kabaw. Kung daghana ba sa may kadyo. 15 ka buok. Dara pa yung mga pagumangkan. Dalawa mga pagumangkan. Na pa yung mga anak. Igo-igo rin nila. Aglasyon, di kadyo daghan. Tulo siguro na kabuok. Pero okay na, salamat ka sa Garcia. Makalibre na gazmida ni kuan. Sabon. Dapat siya dagang saging, gigahin ko nuning nagtatay og moari. Waman moari. Hineroy. Saan naman ito eh? Ato naman yung ipamanag dati. Nastaplin. Dimagan. Ha? Matalig ka na. Punin ni dimugon di ay. Amo sila sa panapon, pritong manok. Manapot ka nito guys. Aga ko, nagpasagap ko daring imi. Ewa man ni si Zay anak. Nagpasagap ko daring ni Zay. Ako tigpanungkab sa kuang imi. Isa pagkaan sa rip. Ada pa Chucky ang giinom. Amo rakok lagabo. Dapat cook po, di na po ko ganiha. So sa gunag sa ang sizan. Halaga, ug ba din ko mainom cook. Dali ka ko na makasuhan em. Kay itong kab na magnong tanan.
Ako, di sa kumu... Kawas ilang sinabaw kayo na may... Makalipat ko sulit Butang kamunggay. Sulit dyan sir, next time sir. Tapos lagi kay... Sige, nagkakamukos. Nilutong limbul nga na kamunggay. Hindi. Dani mo tong dukko lang nga. Mukhang ka green leafy, di palabian. Hindi man mo agas. Di ka magkakamugay sa bawah. Naka na may daga. Ano magdaga? Ano man, ini stick naman. Hindi ka pa masarap. Hindi ka pa masarap gusto rin. Ako sa oras ko sa imo imi. Nagdagan kayo, oh. Nagmo po ko dani imo sa katuig. Wala ka. Diya. Ako ti panungkap sa imong pagkaon. Wala ka. May bagas sir no? Kumukon, labi ang sabaw. Marambag ko. Oh, mata. Kaluoy si Limwil. Ano man? Yan ang basa sa Facebook. Ano man? Limwil, ara kasirat mo kaon. Iyo. Ayun. Sirok na batasan. Sirak ba? Ingingnan si Sasbaji. Bako sa itong bazi, akala mo kusngan. Sira. Guys, kami niya nga, sa itong limil. Alam magyahay diusir. Kaya maralain magiging ng kinumintan. Para makasakit ng tagtaw. Hi guys, good morning. Aragos dagat kay hunasan ka adzo. Ha? Aragos dagat mo sulusuri kay mangita kog kanang nay bat. Hala, aragos ka adzo. Ato kertus kinatunjan. Aragos mo sa dagat. Pino ka adzo bas. Makalingaw na sila gato sulisuroy. Yan daw, init na po na doon ako sa kwarto, magtago. Ayun na, uy. Umang. Umang. Umang, ay. Umang. Isud lang po sekarang. Kabang sa suso, isud. Uy, tao paras imilita. Sunod-sunod. Ay, maliim. Lamig dagat. Ha? At imig sunod na ko. Halak mo na sila og ha. Parang ko. Di lang ko malawas kay marag delikado. Balik lang ko dito. Delikado man. Di man dari bahas. Lata mag juta. Agbo. Mara ko malubong inig sunod na ho. Hindi na ko ka ibot kang tiil. Bayat lang ako. Gusto mo ko mo experience ko kanay mga kaugbat bitaw. Nanguha man sila ng urag hapog bat. Talagang sila kuha. Isa kasalupin. Lang gikilaw lamiun man. Ang kaon po. Lahi mo tong bat sa ilalis ka sa urang at na nga dagko. Dari di man dagko gagmay. Brown o pulo. Mo sa kanatog ka nang na sila manong roy, mga sila bat, uban ko. Kaya ako lang sa di ko. Mahadlo ko. Delikado. Mura pa sa kuda rin anod. Hala, kaya mo kung subak ko dari, tubig. Mura ka gumahan, naglakaw na ako. Kamalisod na. Uy! Kasi kumalalikuan. Lu. Merakong anod. Kalisura. Aw, apa yung ganaton na po ka man. Hagbo ka do. Ano, wala naman kong manusong kayo zag. Manusgas ako sa bako. Kaya itilog na hagarabing lapo ka. Lisod. Habre mga bata. Hala. Nga na mayroon ko sang agi. Nagkirit-kirit naman ko. Nakatunabit ako garang hagbua. Lapo ka ajo. Nga mao ni anggi. Kuan, gari bat. Kanina. Sa bato tunog na. Nga naalis ka ba to at siya mo nagsok? Na isda.
Nati po rin may tatagkamkamon ti mga napuo ka buok. Nga na may panguha na Roy gapon. Asa? Uy, di apod. Lagi hala. Ako lagi dana kay mana. Nari siya sa dani daghan. Pamagdagoan.